Hi guys, good morning. Today guys kay mag-arrange ko sa akong mga small garden guys. Ako ya. Akong gi-arrange sa akong kuan garden ron. Akong itinanin na lang kay siya. Ako ya. Ang panguban guys. Ako ya. Tayo, guys. Ako ya. Kanay na alas, kanay bakal si. Taon na November. Wala pa patura. Nagluwag na ika November. Kaya ito sila 1 year nilulog. November. Si guys. November nilulog. Panik ko guys, elephant TV.
guys. Apple pa rin sila. Pare na yun. Oh, sige. Oh, asa na di ha? So, nakag-send siya guys. Kaya send siya. Sinaw-sinaw or pansitan. Ayun. Siya hilbas. Ayun, kari. Bukan ka na. Kung yung isa guys, watermelon. Ano yung watermelon ni siya guys? Is nara siya reserve. Ano nga part lang yung sabutan siya. Para tatay na siya. Ano guys, kay lychee. Oh. Ko akong lychee guys oh. Ano siya guys, katuloy siyang Chinese talisay. So, ibang siguro nito. Basta mag-transfer ganito guys, pag na siyang bubuan, kung matandog man na ilang dito. Nakoy oregano. Aling oregano constancy. Parisi.
guys. Ini akong garden guys. So kani siya guys, mao ni siya ang gitawag og elepante, tambal sa bughat. So nakoy elepante guys. Kani siya oregano or kalabo or kalabo sa Bisaya. Kulabo. So kani siya watermelon ni siya guys, nakoy watermelon. Duha ka klase akong watermelon. Dayon kani siya ano siya guys, lychee. Yan. Pwede ko na siya guys. Lychee na siya. Nakoy avocado. Dayon kani siya Chinese talisay. Kana ganay kanang sagaran ibutang na sa kanang mga like sa park mall kanang mubukad pagayo guys ba. Mao ni siya. So gamay pa ni siya. So after ani mukuha na siya, ako sa ni siya i-transfer sa dako nga pot. Kani lychee. Kani siya guys kay orange. Kana kaning orange kauno na to. Ang sangkis guys ba. Kani orange, kani ako na siyang gikat guys, kuha ni siya. US lemon katong yellow gani. Color niya kani parisan akong sangkis. Kani tomato, asa ko yung tomato guys. Kani senior mio niya guys, herbs ni siya, tambal ni siya sa kana gani napasmo, nabughat or nahiluan. Kaya wata ka ba makakaunta or something sa hangin lang, mapoison ka ba, so kani tambal ni siya guys. Dayon naasag ko yung mulberry guys. Kani mulberry ni siya guys. Siya bunga. Isa lang kabok guys yung bunga. Siya bunga guys. Mulberry ni siya guys. Dayon nasa ko'y guava diri guys. Guava bayabas. So ako ra sa siya gisod og kaang guys. Kani mga bag-o na siya guys, ko ani siya palaya. Ampalaya guys ba. Kani agbati guys or alugbati. Kani kangkong, Chinese kangkong. Kaya na kung kuan. Nasa ko'y tuba-tuba guys. Namunga na akong tuba-tuba guys. Namuwak day. Dayon na ako di sinaw-sinaw or kuan guys. Gitawag pansit-pansitan. Tambal siya guys. Kanang taas og sugar, high blood. Mo na siya itambal. Dayon nasa ko'y apple. Kana apple na siya guys. So ako pa na siyang kuanan good kay puhon mo dako na ni siya, may mo na ni siyang punuan, ako na ni siyang i-transfer, i-separate na ko siya guys. Dayon kaya diri guys kay kuan siya diri kanang red lady papaya pero gisagulan ako para ni red lady papaya, so na siya isagol nga lychee. Recycle ran ni ako guys, so ako ni palit og pot sa kuara kanang sa mga mineral water. Ang gibuhat na ako is ako lang siyang kanang recycle, so instead ilabay siya, ako lang siyang kuan kanang igamit. So siya guys, sagol-sagol akong pandiri guys. Nasa ko yung mga tanong. Muwak sa nating uban. Ready papaya sa ni siya. Kani siya may buong mo guys nga nung nagpatay siya. Normal na siya kay naaman siya bagong subol. So ang bagong subol niya mo na to siya ang marag mudugay. Dayon curry naasag ko. Oregano ni siya guys. Kani is red lady papaya, dako na siya. Then kani guys, gikan ni siya sa seeds or gikan sa liso sa tuba-tuba.
Gayon din hi guys, same gyapon ako'y oregano. Kani guys, nakadungog ba mo ng hilbas? Hilbas. Gamiton gani na ibutang sa dunggan kanang musiyok. Pas mo, usahay ka murag magpalpitit imong heart, ihumol ra rin mo siya sa tubig, isagol. Pero kung ganan sa pwede siya i-boil, di mo humot kay ni siya. Pwede ni siya magpares ka og 3 ka klase or 5 ka klase para ni hilbas, aloe vera, oregano, hilbas, sinaw-sinaw 5. So pwede sa 3 hilbas, oregano, guava. Then nasa ko'y mga kuanri guys, kung diabetic din siya, na ko'y mga murag simi siya serpentina guys ba. So sagol-sagol kani siya guys, tambal po din siya sa diabetic guys or na problem sa kidney stone. Kani siya tawa-tawa man siya guys, kanagay mapakang kag dinggi, lamok ka dinggi, so mo na siya. Pwede ni siya. So mix pa ni guys, ako pa ni transfer ang uban. Wala pa na ko na transfer kay medyo busy taron guys. Kani siya hinatag rin sa kuha guys. Lapnisan or agarwood. So nagsigit kog kuan, pero uban ako garden guys, nasa gawas akong tuba-tuba guys. Dako na uban na dito nga part. Guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe guys. Hello to Crescencia Madria, Arcel Romero, level 1, Gomigo. Thank you Samantha for watching.